Sa Lapu-Lapu City, human miulbo ang usa ka pahimuanan ug pabuto sa Purok Judas Belt, Barangay Babag niadtong Lunes sa hapon. Laing sunog na usab ang miulbo sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok Martes sa hapon. Sa banabana sa CSWD Lapu-Lapu City, moabot sa 600 ka mga panimay ang apektado sa maong sunog. Sa covered court ilawom sa Marcelo Fernan Bridge, gipahimutang ang mga naapektuhan sa sunog. Sa kadaghan sa mga biktima, nagpadana og mga personnel ang DSWD-7 aron moabag sa mga personnel sa CSWD Lapu-Lapu City sa profiling aron masuta kung pila gayud ka mga individual ang apektado sa sunog. Mihatag na usab dayon ang lokal nga kagamhanan ug inisyal nga hinabang sama sa tubig mainom ug nag-set up na usab sila og mga modular tents nga kapahilunaan sa mga biktima. Sa pagkaron, padayon pang gisubay sa Lapu-Lapu City Fire District ang hinungdan sa sunog. Samtang sa Facebook post ni Mayor Junard Ahong Chan, gipahibaw ni ini nga gikanselar na ang Christmas party sa City Hall aron pagduyog sa nadangatan sa mga nasunugan. Ang pondo alang sa Christmas party gamiton isip dugang hinabang sa mga biktima. Dako gid siya, very overwhelming, but nonetheless we are in control, no? Ang city is in control. Mayor's in top of things, top of everything. Unya we are making sure na we can attend to the needs ato ang mga victims.